daan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging tagapaminaw niining handos daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako tuod si Pablo nga taga Larapan Hagna, Bohol. Kining kaagi ko nga ipabati ko kaninyo, akong kaagi kaniadtong batanon pa ako. Sa dili ko pa pagsugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hey! The SS Production Center anya kining tulumanon. Handos daan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpadas ang kaagi karon mo kining usa ka lalaking taga Hagna, Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga pub
Nakahadlo ka ba din sa ilaha? Adon na pa'y dakong iro. Ayo! Ayo! Pwede mamisita. Na ba si Maricar? Ayo! Anak ko anak ni Rilong naligo. Tatutuwa sa siyan. Ay, kinsa man kalong og taga, diin man usab ka. Anong, mayong gabi, ako tod si Pablo, taga Pikas nga baryo nung. Anak ako ni Sergio. Sergio? Ikaw anak ni Sergio di ay? Nga imong mama Cecilia. Wala na yun nare. Salamat nung. Una tod. Sa imong dala diha anak. Na bakay dalang tsokolit para sa akong anak. Ha? Ani ay bulak nung para sa iya ha. Bulak? Unsa mo lang bulak nung dili bala wakaon. Di na pwede na nalilong. Gawas. Pauli ato. Dili pwede na ulang ay dalang tsokolit. Perte. Kalay sa pataas papa ni Maricar eh. Ulan na ba? Basa na hinong ko. Dala lang kong bulak. Wala nang pasudla sa ila ha. Gusto niya, tsokolit akong dala. Perte na yun sa pataas papa ni Maricar. May lang hinaot ko nga. Asulta na yung anak nga niya ko. Sa apot ra ba may kabgabi una. Asar pa si Pablo. Wala pa man. Pati ka baka akong tatuana. Pablo, ano si Maricar? Nagkatanaw ka na to? Ha? Hain siya. Hain, dapit. Pablo, yun na lang ikagtola. Nakita ko manggod ka. Muni dool ko nimo. Para Maricar ako ipahibalo ka nimo nga kagabi ba? Dito man ko sa inyo ha. Pero gipauli ko sa imong papa. Ha? Kaya nga naman, may problema ka ni Papa. Kaya binalang yun ako, Pablo nga makakalang. Dili ka seryoso sa ako, Pablo. Dakong sayop ka, Maricar. Kaya bini mo, gipauli ko sa imong Papa. Kaya walang kung ko'y dalang tsokolit, Maricar. Ha? Mahal ba, Pablo? Ako na lang, pwede ba? Ako na lang mga yun yung pasaylo, Pablo. Pasaluan na lang si Papa, Pablo. Ha? Pwede ba? Maricar, napaselo na ako yung papa. Alang-alang ni mo, Maricar. Dagang salamat si mong kamaayo ka na ako, Maricar. Dagang salamat, ha? Sige, Pablo. Sige, balik ka ng tulato. Sige, Pablo, balik ka na. Dinhi na lang ko to. Winaot pa nga inyong abangan ang susunod nga siglo. Daghang salamat sa inyong pagtigad ning akong tampo. More power sa handusdaan. Humandagan sa usa ka singgit. Ang magtatampo, Pablo.